ining taknaa mga kapaglaom. Kung buntag man sa inyo diha, may buntag kanyang tanan. Kung udto, may udto sa inyo tanan. O gabi, may gabi kanyang tanan. Atong tunan mga higala, i-series tani, kining gitawag na to og Bible study. Bible study on the earth. Bible study social media. Atong sugdong gyud ang uno hangtod na mga kapaglaom sa 28 katima. No, para nga ato nga mahibaluan higala kung unsa gayud ang doktrina sa Seventh-day Adventist. No? Para sa tanan man mga kapaglaom, no? Walay pugsanay mga higala kung dili tamuto o naranato basta kay atong gitunan ang balaang kasulatan. Ang una tuntunan higala, the Word of God. Ang ikaduha, kabaglaom, Daniel 2. Ang ikatulo, Second Coming. No? Masunod-sunod rin sa atong YouTube channel o sa atong Facebook. Dahil ikaapat, Sign in World. Signs in End World. Mga timailhan nining katapusan niya kalibutan mga kapaglaom. O ang ikalima millennium, dayon ang ikaunom, Home of the Sieve. Home of the Sieve. Unya ang ikapito mga kapaglaom, Hellfire. Then ikawalo, the Salvation. No? O ang ikasiyam, the Day of Judgment. Then ikanapulo, 10 Commandments. Ika-11, Law and Grace. Then ika-12, Abolish of the Cross. Unsa man tong gi-abolish. Dayon ng ika-13, Sabbath. Ika-12 ang ka-13 Sabbath. Ika-14, why million keep Sunday. Dayon ika-15 kabaglaom, Seal of God and Mark of the Beast. Ika-16, 7 last plagues. Ika-17, Food of Question. Ay tungkol sa mga pagkaon, mga kapaglaom. Dahil ika-18, bisyo sa kinabuhi. Dahil ika-19, life stewardship. Muna ikikuptan sa simbahan kung sa matuod nga iglesia. Obedient, ika-20, obediente sublab. Ika-21, state of the dead. State of dead. Ika-22, spiritualism. Ika-23, prophetic gifts. Ika-24, Christian standards. Ika-25, baptism. Ika-26, unpardonable sin. Unsa ang dili mapasaylo nga sala mga kapaglaom. Muna'y atong tunan higala, no? Biste sa pagkapatarong. Karon atong tunan ang the Word of God. Unsa may gilitok sa balaang kasulatan. Tunga ra bagyod ang atong tunan, tunga ra bagyod ang gikinahanglan sa Kristohanon o ang tibuok kasulatan mga kapaglaom. Atong basahon higala ang Holy Bible mga kigsunan sa ikaduhang Timoteo 3 mga higala. 2 Timoteo 3:16, 17. Atong tunan mga kapaglaom. Okay, 2 Timoteo 3:16, 17. All scripture is inspired by God. Sa kuno, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios og magamit og may kapuslanan, useful for teaching, may kapuslanan sa pagtudlo, for reputation, pagbadlong, pagkurihir, o sa pagmatuto diya sa pagkamatarong.
so that one who belongs to God may be competent, equipped for every good work. Unsa ni mga igsoon nga kini makahatag og makahiusa kita sa Dios pinaagi diha sa pagkabalaan o sa pagkahingpit sa mga maayong binuhatan. Good work. Ang balaang kasulatan nga paglaom, gituga ang tibuok kasulatan alang sa pagpanudlo sa pagbadlong, pagmatuto, pagtulid aron ang matag usa ka nato makabaton sa gitawag og kahingpitan, pagkamatarong. Mao na ang purpose nganong dunay Biblia mga higala. Karon mga tanata unsa may sulti ni Apostol Pedro. 2 Pedro 1:20-21. Matud pa diri higala. Okay, atong basahon mga kapaglaom. 2 Pedro 1:20-21. Unang Pedro 1:20-21. Kinahanglan inyong mahibaluan kini. O na sa tanan nga walay propesya diha sa kasulatan nga arang kahimoan sa kinaugalingon nga pagpanabot. 21. Tungod kay wala may propesya nga miabot pinaagis kabubuton sa tao. Hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Unsa di igsoon? Ang tanan nga nagsulat hubad sa balaang kasulatan dili ilang kaugalingon mga kapaglaom, kundili higala minanduan sa Espiritu Santo na nagsulat ang mga tao iya sa Dios mga higala. Ginagiyahan sa Espiritu Santo. Nga tungod ni ana walay propesya nga miabot pinaagis kabubuton sa tao. Mao na nga tanan nga sulat sa Biblia mga higala, kini na nga sulat dinhi, gisulat kun aduna may error sa paghubad o sa sa mga pulong mga higala, dili gina error nga gikan sa Dios kundi dili sa tao lang na mga igsoon. Pero sa tinuod lang mga higala nga ang Biblia mga kigsunan mugna sa Espiritu Santo. Karon kay mugna man sa Espiritu Santo higala, ang pangutana, unsa may giingon ni Salmista David? May tungod sa pulong, Salmo 12:6. Atong basahon mga kigsunan. Salmo 12:6. Ang mga pulong ni Jehova mo'y mga pulong nga putli. Ingon sa salaping nga inulay diya sa hasuhasan. Sa ibabaw sa yuta giulay sa makapito kapilo. Ato pa ang pulong sa Dios mga kigsunan. Ang pulong sa Dios unsa may yon? Mga pulong nga putli ang pulong sa Dios. Unya ang pulong sa Dios inulay ingon sa salapi, inulay diya sa hasuhasan, sa pandayanan, sa ibabaw sa yuta, giulay sa nakapito kapilo. But pasabot mga igsoon, pure gayod ang pulong sa Ginoo. No, pure gyud mga kapaglaom, dili basta-basta mga higala. Munay giingon niya kining atong gitunan nga pulong dili ni pwede usab-usabon sa tao, kundili ang pulong sa Dios kapaglaom mo ni usa nga atong batnan, kay mo ni usa nga makahatag nato og giya sa kinabuhi nga walay katapusan. O Juan 5:39. Gisusin ninyo kini kay nagunahuna man kamo nga pinaagi nini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Muna mga kaigsuonan no nga ang Word of God dili basta-basta putli, balaan mga kaigsuonan. Unsay kay kung si Hebrehanon 4:12.
4:12 Bruhanon. Hait pa sa espadang duhay sulab. Matud pa dinhi kay ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab og mudulot ngadto sa kinatagbuan sa kalag og espiritu sa mga lutahan o sa mga kauyukan o mutugkad sa mga unahuna o katuyuan sa kasing-kasing. Unsa di ang pulong sa Dios? Gipakisama sa espada nga mahait sa duhay sulab. Katong espada mga kapaglaom ni Lapu-Lapu. Nga espada mga igala kon matagak ang imong buhok maputol mga kaigsunan tungod sa kahait. Mas hait pa higala ang pulong sa Dios kay matud pa nga ang pulong sa Dios mahait pa sa espada nga duhay sulab. Bisag unsa kadautan sa tao kapag laom, mabag-o siya sa iyang kinabuhi. Kriminal siya, bakakon siya, palahubog siya, napuno siya sa bisyo, sa kalibutan, apan pinagi sa pulong sa Dios, nabag-o ang iyang kinabuhi. Karon kung mabag-o ang atong kinabuhi, igala, adunay makita diha sa himaya sa Dios. Nga matud pas gibasa nato sa unahan nga ang pulong sa Dios magatudlo, magatulid sa mga hiwi aron kita mamahingpit diha sa Ginoo mga kapaglaom. Unya gingon si Bruhanon nga mahait pa espadang duhay sulab nga mulagbas mo lapos dito sa kinauyukan, dito dapit sa imong kasing-kasing ug matandog ka mo hinungdan nga makahimo makaalagad ka diha sa Ginoo. Grabe pagkanindot mga kaigsuonan. Isaias 28:13, unsa man ang pulong sa Dios? Unsaon man pagtuon nato ang pulong sa Dios? Pwede ba nga ato lang sunuron ang pulong sa Dios? Atong sulayag basa mga higala. 28:13. Tungod ni ana ang pulong ni Jehova alag kanila mao ang mga sugo ibabaw sa sugo, sugo ibabaw sa sugo, latid ibabaw sa latid, latid ibabaw sa latid, dinhi madyutay, didto madyutay aron sila mangadto og mga hayang og mga bali og hingbalungan og hingdakpan. Ang pagtuon des balang kasulatan dinhi madyutay ibabaw ubos, didto madyutay hantod mabali kini mahayang kini hantod hikaplagan. Dili kay di nakamutuo sa Old Testament. Ang imong tuhuan nyo na lang. Sayop na. Kaya dili na mo giingon sa Biblia. Ang giingon sa Biblia, din madyutay, dito madyutay, mao na higala ang pagtuon sa pulong sa Dios kamatuoran, mga kapaglaom. O di na to kalimtan din ato mga sponsor, Randy Cabil. Salamat sa inyong pag-sponsor sa umaabot na tong station room mga kaigsunan. Maghimo kitag station room, sala ra man ora og na imo sulod din makita ta. Na station room na to higala tagadtong mga design. Salamat nga gisaad ni Randy Cabil uban sa ilang katropa mga kaigsunan. Kauban sab sa atong kauban sa buhat si Robert Maluya, no? Robert Maluya mga kaigsunan, usa sa ato mga sponsor sa ato nga mga load mga igsuon og sa iyang pag-sponsor sa ato nga mga premyo sa atong wali mga kaigsunan. Kay maabot ang panahon gyud natay mga premyo, doon natay mga gitawag og Bible quiz on the air, ato na nga matagaag pagtagadigala doon natay mga sponsor. Salamat sa mga tanan nato nga mga sponsor. Sila ni Sir Dandoy ug sa uban pa mga kaigsunan. Karon padayon ta higala. Karon ingana man ang pagtuon sa Biblia, dinhi madyutay to madyutay unya muna makaplagan, himbalungan og hingdakpan mga higala. Ayon yung mga igsoon kining pulong sa Ginoo. Kung imong imong tun-an sa pag-ayo, law man nimo pagtuon, wala kay mabasol kung maluwas ka ba og dili kay nasayod na ka og unsay naa sa Biblia.
Ang Biblia angay bang basahon? Yes. Na usa ka sugilanon higala sa usa ka kabos. Gani ang ilang iyang ginikanan maglisod og palit og karasunes bisan pag ukay-ukay tungod lagi sa kakabus, sa kalisod, sa kapobre mga kapaglaom. Mo na nga ang bata naningkamot og eskwela pero wala mo kasuot. Mo na nadako siya nga wala siya nahibalaan kayo pero makabasa siya og makasulat siya mga higala. Sadya nga nagdako na siya, ina niya yung mamagpapa pa, kinahanglan na gyud nga mubiya ko ni nga panimalay kay mangita kog trabaho. Para nga mabangon kita, mahawas kita nining atong kalisod. Karon sadya nga niadto na ang maong nga nanimpa ng maong batanon. Karon la grabe man kabuutan mga igsuon, may taas ang iyang ranggo mga higala. Nataas iyang ranggo na himo siyang supervisor. Bisan na igo-igo rang iyang pag-eskwela, nawag yun sa Kabot College, pero tungod kay pagabuutan niya, pag-bright sad, mo na nga ni Kwansya, kanang ni Uswag, ni taas ang iyang ranggo, mga gapaglaom. Nya mo to nga iyang kanunay padala na iyang ginikanan. Gikuha na nga nindot nagbalay, kay pabalayan na mga igsoon. O niya, sadyang gibalayan na mga igala, nindot na. O niya karon na may nakapindot niya nga ang iyang ginikanan tulison tungod lagi kay daghan nagkwarta. Motong gisulatan sa iyang anak nga basahag yun O gitunol ang maong sulat mga gigsunan ngadto sing ginikanan wala basaha higala. Karon kay wa man basaha, wala siya nahibalan idea nga tulison siya. Karon mga igsoon pagagabi gitulis, gipatay ang iyang ginikanan, gisunog pagid ang iyang balay. Dito nagdali siya paguli, miligid siya dito sa nasunog nga balay nga ugdaw na. Wala na kalayo, ug nisinggit ang iyang anak. Ang anak, kung inyo palang gibasa ang akong sulat, kung nasayod palang unta kamo sa sulat nga akong gisulat, dili unta kini mahitabo kaninyo. Dili unta kamo masunog din, dili unta kamo matulis kung nagbasa o gibasa pa nimo, gibasa pa sa akong ginikanan ang sulat. Wala basaha. Mga higala makaingon ta nga kung mubasa lang tag balaan nga sulatan, kung nasayod palang unta ang uban niya ang balaan nga sulatan, naa dinhi ang giya. Kung magbasa tas balang kasulatan na masayod na unta kita kung unsa galaglagan, masayod unta kita kung unsay kahimtang ngadtos mga tao nga nagpaanod sa kalibutan, unsa ka ang mga tao nga magbasa sa Biblia, masayod unta siya kung unsa ang iyang dangatan sa panahon magbasa sa Biblia. Matod pa sa uban, kung nasayod palang unta ko, ngayon na di ang dagan akong gibasa ang Biblia. Apan doon ni singgit kaniya, ulahin na, komander. Wala na panahon na nakasa prisuan. Mga igsoon, karong panahon na dili pa ulahi. Itiknot ninyo ang ato nga mga teksto, unya reviewhan ninyo sa pagbasa. Sunod teksto igsoon, sa ikaunom nga teksto, Amos 8:11-12. Kay mabot ang mga panahon, mga kigsunan, nga mga tungan hina ang mga tao, ato ganing basahon, Amos. Nang usa ka makalilisang higala, nga dunanay kauhaw, kagutom, kakrisis, mga kigsunan, dili sa tinapay, kundili sa pulong, atong basahon, 8:11. Aniya karon ang mga adlaw moabot na, nagaingon ang Ginoong Hiyuba, nga diha sa yuta ipadala ko ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig, hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Unsa di ay mga kaigsunan, mupadala ang Dios og kagutmanan. Wala na'y makadungog, di na mo kadungog sa mga trimidya nga nagwali. Wala mo kadungog nga makigdebate dito sa puro kamatuoran sa dibkon.
Mingaw na kamo, asa naman ang pulong nga gidala sa mga 70 Adventist. Ngadto nganhi pangita ni Jerry Laig. Walay nakita. Ngita ni Doc Laig Blasito, walay nakita. Nangita ngadto kang Strong, nangita kang Pastor Chris Bagalaris, nangita kang inyo Winifredo, nangita sa uban nga mga sa media la Peter Pindon ug uban pa. Ilang Sir Nestor, Matanglawin, Jeffrey Rinan, pagkadaghan gipangita apan wala na sila nakita higala. Giuhaw sila sa pulong sa Dios, dili sa tubig kundi sa pagpadalinghog sa pulong sa Dios. Apan wala na makita mga kaigsunan ug wala na nimo makaplagan. Asa naman day silang Brother Jerry, asa naman di ay ang ato nga mga kaigsuunan nga magwawali, asa naman di ay silang Michael, asa naman di ay ang uban pa nato nga mga debaters, wala na ikita. Silang Ma'am Maria, sila ni Jira, asa naman sila nga nag-aisgot kanunay sa pulong sa Dios. Sila ni Japit Donaire, silang Dan Maasin, asa naman sila nga nung uwa naman ako sa makaplagi. Ingon ana mga kaigsunan, mangita sila sa pulong sa Dios apan dili na sila makakaplag. Munang moabot ang dakong kagutmanan sa yuta, pinaagi sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Ikapito nga teksto, Juan 5:39, kamo nagasusi sa kasulatan, kay nagunahuna man kamo nga pinaagi nini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Gani mao kini ang gipamatuod kanako. Mga igsoon, way lain nga madawat nato ang kinabuhing dayon ang pag-akseptar lang kang Ginoong Hesus. Ang pagtuon sa Biblia kay sumala sa Mateo 11:29, panagtuon kamo kanako. Maora gyud gitugon sa Ginoo igsoon, magtuon kita sa balaang kasulatan para ikaw ug ako higala makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Atong taga-tandag, kumusta kamong tanan? Atong mga kaigsoon, mga kapaglaom diya sa tandag, ngadto na padulong sa SOR mga kaigsunan. O sa tanan tibok kalibutan, manginaot ko nga sa kanunay magbadasigon kita sa pagsangyaw sa maayong balita. Ikawalong teksto, Mateo 22:29, nangasayop kamo kay wala kamo kasabot sa kasulatan. Unsay hinungdan higala nga ang tawo nasayop kay wala magbasa sa balaang kasulatan, kung nagbasa wala pud sabta ug walay gahom diha sa Ginoo. Muna kinahanglan nato ang Espiritu Santo nga may magagiya kanato, maghatag kanato mga kigsunan o kining guide kay Espiritu mugiya kanato ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Ikasiyam kay napulo ra ni ang atong teksto. Proverbio 1:24. Usa may giingon sa proverbio mga igsoon. Atong basahon higala. Proverbio 1:24 hantod sa 28. Yun dire. Tungod kay ako nagtawag og kamo ming balibad, akong gibayaw ang akong kamot ug walay tawo nga nagtagad. Ato pa mga igsunan, adunay daghan kayong mga hikaygayunan nga makadungog unta ka, gani gibayaw na sa Ginoo ang kamot apan walay na numbaling. Kay kon itapad ang bulangan ug ang pagwali, mas daghan sa bulangan kaysa pagwali maihapra mga kaigsunan. 25, apan gisalikway ninyo ang tanan ko nga mga tambag, ang dili mabuot og pagpadlong. 26,